Ay, ginawa ko. Oper! Per! Per! Oper! Mga bata! Wow, Per! Lang! Hindi man may naway. Ihatag ni Oper ha. Beng! Ihatag pa ni Oper. Beng! Lagi tutan! Video eh, video eh. Oh, dyan na! Per! Tara! Ra! Wala lagi, takot ako. Ayang mo, ilawan. Na. Lagi na! Uy, nakuha na. Ay, ito mo ko to? Asa naman to? Ikaw niya? Wala. Baklo man to yung nabira. Baka na sila king, asa king. Asa to. Ina dito lang. Na, king. Wala. More. Ista. Asa naman to, Per? Asa naman, Per? Nawa na, Per. Di, ginamabuhat. Ito na ista, oh! Hindi na. Kumakapat si Per mangita, oy. Butang ganina ka. Bato man na, Per. Kasak ka? Masarap ito kasay. Per, nawa na, Per. Wala tipak. Nato di ari siguro. Laro na na. Dalaki, isda. Oo na po doon. Baka mga iro ba nang ihi? Big. Mag-picture na. Bugog na. Bugog na. Wow, tana. Ayan tana niya. Makapok na ka mga inir. Uy, gimidyo na. Okay ra to. Dili. Okay naman gano'n. Diri mi niagi guys, padulong sa payag kay layo pa man ang daplin good dito mi gikan tapos padung mi diri sa payag kay ang payag naman diri sa tunga dapit na karon hunas na wala na dagat ganina pagpadung na diri sa payag kuan siya paghawak ang dagat pero hinay-hinay naman gud pud og hunas so Maraming nga.